Kalihukan sa Fiesta Senior, Sinulog Grand Parade ug pagbisita sa Santo Papa sa Leyte, apektado sa bagyong Amang. Militaryo ug kapulisan nangandam alang sa posibleng pag-divert sa biyahe sa Santo Papa dinhi sa Sugbo. Tumlog Bridge sa Sibunga, hapit na gyud mahuman ug magian. Mga hubog sa Sinulog, dakopon, temporaryo nga prisuhan, giandam sa kapulisan. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanitibok ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Biyernes, pitsa 16 sa buwan sa Enyero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, ubos na sa Storm Signal number 1 ang Eastern Visayas. Apektado sa pag-ulan ang mga activities sa Fiesta Senior nga naglakip sa fluvial ug foot procession. Apektado usab sa Baguio Glen ang gikatakdang pagduaw sa Santo Papa sa Tacloban ug Palo, Leyte. Andrea Patenya, Sugin Limi. Diyan, Georgia, kung kagahapon nindot ang mga indikasyon nga gipakita sa forecast position ni Tropical Storm Amang nga na-monitor sa Pag-asa karong adlaw, medyo batigyod nga balita ang atong mahatod. Sanglit makita nga miusab na ug mipaubos ang direksyon ni ini ug dako na kayo ang tsansa nga mo landfall kini. Gani inyo makita no nga daghan kayong area sa Luzon ug sa Visayas nga maapektuhan ning maong bagyo. Gani karong adlaw, 5 na ka mga area sa Visayas, samtang dunay unong ka area sa Luzon nga gipaubos na sa Public Storm Signal number 1. Sa Severe Weather Bulletin number 5 nga gi-issue sa Pag-asa kaganihang alas 11 sa buntag, ang maong mga area sa Visayas mawang Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran ug Leyte. Gali 8 na kabiyahe padung Leyte gikan sa Sugbo ang gikanselar sa Coast Guard karon. Samtang sa Luzon, signal number 1 sab sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Burias Island, Sursugon, Masbate, lakip na ang Ticao Island. As of 10 a.m. kaganihang buntag nasigpatan si Amang 560 kilometers east sa Borongan City, Eastern Samar ug dunay hangin gikusgon nga 75 kilometers per hour ug pag-unos nga 90 kilometers per hour. Inay west-northwest, miusab ang track ni ini ug nagsibug na sa western direction sa gipaspason nga 15 kilometers per hour. Mao nga dako na kayo ang posibilidad nga mo landfall kini sa Eastern Samar ugma sa hapon. Ang reason na there is already an interaction with the northeast monsoon ug naa sa gitawag nato high pressure cell naa sa southeastern China. Mao na siya paubos, no? Dinhi sa Sugbo, light to moderate rains ang masinati ugma sa buntag, mao nga giawhag kadtong dunay mga gagmayng sakayan nga di na lang moapil sa fluvial procession aron malikayan ang aksidente. Mato di Coast Guard Cebu Station Commander Rodolfo Villajuan, ugma sa alas 3 sa kadlawon sila mupahibaw kung madayon o makanselar ba ang fluvial procession ini kumanilag assess sa Mactan Channel. Samtang ugma sa hapon hangtod sa gabii, makasinati na og heavy to intense rains ang Sugbo, hilabi na ang Northern Cebu. And then in sa afternoon or evening, mao na nagkusog kayo atong mga panguwan. So atong mga igsunan, warning lang nato sa atong mga igsunan nga magbantay-bantay tas mga plus sa ruta unya sa atong agian. Hindi possible pagdalag yung siguro payong o extra nga mga sinina na mabasa yung gana. Ini kadomingo adlaw sa Grand Parade, light to moderate rains ang masinati dinhi sa Sugbo ini kabuntag, samtang mapanganuron nga kalangitan ug hangin na lang ang masinati inig hapon hangtod gabii. Samtang alang sa Tacloban ug Palo, Leyte nga mao ibisitahon sa Santo Papa ugma, mas kusog gyud nga pag-uwan ng masinati didto ugmang adlaw, sanglit mas duol sila sa Eastern Samar, diin mo landfall si Amang. Leyte tomorrow. Signal number 1 na sila karon. Signal number 1, so may experience nila dito o mas kusog nga ulan, i-compare na to dire. O sa Sabado, anya kusog-kusog ang ilang hangin. Relatively comparing din sa Central Visayas o dito sa Eastern Visayas. Kay dol man ilang si Amang dito, so ang ilang weather dito mas worse, i-compare na to sa ato.
Apan sa text message ni Monsignor Joseph Tan, ang tigpamaba sa Archdiocese of Cebu, gipaibaw ni ini nga wa pag-change sa itinerary ni Pope Francis ug wa pagipahibaw ang Arsobispo sa Palo nga di madayon sa pagtugpa ang papal plane sa Santo Papa sa Leyte ugma. Iniglarga og balik ni Pope Francis padung sa kauluhan karong Domingo, sugaton gyapon kini og pag-uwan, sanglit musaka man sab si Amang base sa forecast position sa Pag-asa karon. Giawhag ang publiko hilabi na kadtong dunay mga biyahe karong semanaha nga aron ma-update kung duna pa bay dugang nga mga areas nga ipaubos sa public storm warning signal kanunay nga mo monitor sa mga advisory sa Pag-asa pinaagi sa pagtanaw pag-check sa ilahang Facebook account nga DOST_Pag-asa. Gikan inhi sa buhatan sa Pag-asa Visayas, Andrea Patenia, News 5. Lunod sa bagyong Amang, gihangyo sa Kapitolyo ang mga residente sa kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo nga di mo kumpiyansa aron di masubli ang naitabo sa bagyong Senyang. Jinky Barrio, Sugin Limi. Wa pahingpit masinati sa Kabisayan ng epekto sa posibleng pagsud sa bagyong Amang apan gimando na ni Governor Jinjin Davide sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang hugot nga monitoring sa mga kalungsuran. On full alert ang tanang personahe sa PDRRMO nunot sa posibleng flash flood o landslides. Awhag sa Kapitolyo nga di gyud ang ayang mukumpiyansa labi na ron nga halos tanan naka-concentrate sa papal visit ug sa sinulog. Motivate hangyo tas mga mayor no o sa atong mga local disaster risk management office nga di gyud ta mo kumpiyansa no panahon sa sinulog nga po ito pangandam. We will be constantly reminding our local government units to prepare, always be prepared. Tinguha sa PDRRMO nga kun mahimo, zero casualty unta kun mahinayon ang bagyo. Kun dunay lungsod nga mapektuhan, gipaniguro sa Kapitolyo nga dunay mga food packs silang giandam. Alerto sab ang ilang search and rescue team. The protocol is very simple, no? First, we have to go back to the early warning system. If the warning says if the truck is covering the northern part of Cebu, then the protocol must be followed, no? Jinky Barrio, News 5. Gipasalig sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga andam silang moabag sa lead agencies alang sa emergency response gumikan sa bagyong Amang ug sa posibleng pag-divert sa flight ni Pope Francis dinhi sa Sugbo. Jinky Barrio, Sugin Limi. Tungod sa posibleng pagsud sa bagyong Amang ug sa nagsingabot nga Sinulog Grand Parade, naka-standby ang tanang sakop sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Lakip sa ilang gibantayan mao ang posibleng pag-divert sa flight ni Pope Francis ugma sa Tacloban, sa gayon nga di gyud mada ang daotan nga panahon. Bisan ug ang Office of Civil Defense dunay dakong tahas sa pag-abot ni Pope Francis, apan gipasalig sa Kapitolyo nga dunay lakang sab sila nga mahimong idalit sa Technical Working Group. Ang samaktan ang armed forces man mo in charge na niya hasatang dapita makasupport no as member sa team nga nagprepare just in case mo divert ang flight ni Pope. Wa nagibutyag pa ni tribunalo ang ubang pagpangandam nga himuon sa Kapitolyo apan iyang gipasalig nga mosuporta sila sa mga lead agencies kun kinahanglanon. Ready ang Cebu niya si Mayor Johnny Pod no na communication ta nga napoy area kung magkinaon sa manggani napoy kasuroyan ang Pope na napod ang team dito just in case. Jinky Barrio, News 5. Pag-uwan kanihang buntag wa makapugong sa mga deboto sa pagsalmot sa Walk with Mary. Miuban sa buong penitential walk si Ryan Sorote. Alas 3 kaganyang kadlaw gikan ang imahen sa Beren sa Guadalupe, ang gilang patrona sa Sugbo, gikan sa Archdiocesan Shrine sa Barangay Guadalupe, paingon sa Fuente Osmeña, diin nag-atang ang mga deboto ni Senyor Santo Niño, ingon man sa Beren alang sa tinuing nga Walk with Mary.
Wa pa nung balinga sa madeboto ang pagtaligsik o padayon ang kalihukan gikan sa Fuente Osmeña paingon sa Basilica Menore del Santo Niño. Pagtuang, misugwak ang mga tao og okupar sa duha ka lane sa Osmeña Boulevard samtang nagbitbit sa ilang mga kandila, rosaryuhan ug mga imahen sa balaang bata ingon man sa Beren Maria. Gikan sa Fuente Osmeña Rotonda hangtod dinhi sa Maidan Pedro Rosario ang kadagan sa mga deboto sa balaang bata nga mitambong sa Walk with Mary. Timaan kini sa timos ug tiunin nila nga pagtuo sa balaang bata. Sama sa pagmahal sa mag-inahang Maria o sa balaang bata, ingon inisab ang pagtuo sa Baring Suarez nga tinuig nang musalmot sa maong penitential walk. Nanginaot ang magtiayong Suarez nga masunod sa ilang mga anak ang ilang tradisyon. Managko sila lang po yung Andre. Lakip nga gipangaliyas sa madeboto nga mobisita sa Sugbo si Pope Francis. Apil gyud kaayo tanang mga katawhan o labi na gyud ang Santo Papa nga matarong ang iyang pag-abot o matarong ang iyang. Alas 5 naabot sa Basilica ang imahen sa Beren sa Guadalupe o gisugdad dayon ang Misa de Translasyon sa Pilgrim Center din sa pagbanabana sa mga otoridad kapin sa 20,000 ang mitambong. Tunga-tunga sa misa, napawong ang kuryente apan wa kini makapugong sa kasaulugan sa Santos nga misa. Paghuman sa misa, gidala sa sakyanan ang urna sa balang bata o gisugdan ang translasyon paingon sa dakbayan sa Mandaue. Ryan Sorote, News 5. Gamay na lang ang kuwang maagian na ang Dumlog Bridge sa Sibonga. Nakuha sa DPWH ang ilang target nga mahuman nila og trabaho ang taytayan sa dili pa ang Fiesta Senior. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Finishing touches na lagi kuwang ug hingpit ng magian ang temporaryong steel bridge dinhi sa Simala lungsod sa Sibonga. Matud pa ni DPWH 7 Chief Maintenance Elvis Kalunod nga ang pag-ispalto na lang niining approach sa steel bridge ang kuwang. Dugang pa ni Kalunod nga ilasab nga giinspeksyon ang mga bolts sa steel bridge aron sa masigurado nga lig-on ang maong steel bridge. Is tightening of the bolts, then check the elevation of the steel bridge, then uguban pang mga parte sa bridge nga which is kinahanglan og final checking. So para sa pagkakaroon magian yan, no? But we still have to check. Isip ti mailhan nga finishing touches na laykuwang sa mong bridge, niagi kining tulo ka truck di karga nga nagkarga og mga anapog aron maoy iabuno ngadto sa approach sa steel bridge. Matud pa ni Kalunod nga kinahanglan gyud nilang dalion aron sa makaagi ang mga tawo ug di na magantos sa lapukon ug ngit-ngit nga agianan samtang nagpaabot nga mahuman ang steel bridge. Need na mangud kayo less, no, ang atong kalsada karon. Nakita man nato atong last December 30 diri man pud ang taga-media, diri pud mi. So nakita nato nga risgo na kayo sa mga motorista o mga passengers nga adto na in town sila kaagi sa mangit-ngit o mangiog nga lugar, no? Lapok pag yun. So ato ning gipadali. Samtang ng finishing touches, busy sa banguban sa paghimo og signages nga imuntar unya sa di pa maabot sa steel bridge aron makahatag kini og warning sa mga sakyanan. Kalipay sab ang gibati sa usa ka trabahante sa mong taytayan nga lumad nga taga-lungsod sa Tuburan nga si John Ribatatas. Tungod kay matud pa niya, makapahuway na sila. Dugang pa niini lahi sab ang iyang gibating kalipay tungod kay ilarang nakaya sa daling panahon nga mahuman ang bridge bisan og pressure kaayo ngadto kanila. Nalipay sad kay nagatabang tag mga kuan ba sa atong mga igsoon ba nga dire taga-dire bot nga namuyo. Unya unsa man kakapoy kahago gyud kay kapoy gyud kayo kay bubuntagay usahay mo kuan. Buntagi pirmi ba. Among trabaho dire ya pressure kayo sa kuan mga nagdapo dire. Sud lang sa unom ka adlaw na human gyud kini nga temporaryo nga steel bridge isip hulip sa naguba nga taytayan dinhi sa barangay Simala lungsod sa Sibonga. Gani karong adlaw Sabado hingpit na gyud kini pagian og mga sakyanan. Leslie Caminade Vistil, News 5. Alang niadtong mutambong ug musaksi sa Sinulog Grand Parade karong Domingo, adunay guidelines nga gi-issue ang mga nagdumala sa mga gidili ug sa mga gitugot nga sa maong kalihukan. Ato kining pakisayran gikan kang Andrea Patenya.
Gitapok dinhi sa Cebu City Sports Center Gym ang mga representante sa nagkalain-laing contingents, floats, higantes ug puppeteers alang sa final briefing sa guidelines sa Sinulog Grand Parade. Mas daghan ang dancing contingents karon tuiga nga miabot sa 43, itandi sa 36 ni atong miaging tuig. Lakip sa gituki mao ang technical guidelines sa kompetisyon. Kinahanglang 60 to 100 lang ang mga dancers sa matag grupo, samtang 30 to 50 ang instrumentalists. 3 points ang deduction sa matag excess nga participant. Usara ka support vehicle ug 25 ka support staff ang gitugot sa matag contingent o float. Kinahanglang alsahon ang hand prop sa tibuok parade route, samtang 10 to 12 feet ang height ug 35 to 40 meters ang width sa tanang backdrops. Ang mulapas, minusan og 20 points. Aron makapahuway og tarong ang mga tinunaan alang sa Grand Parade, gidili na ang mga rehearsals tibok adlaw ugma. Giawhag sab nga paimnon og vitamins ang mga dancers. Stop practicing and prepare for the big day. So you treat the performers, their dancers as an athlete. So an athlete, hindi ka a day before, hindi na practice. Pahuway yun na sila. 5 a.m. ang assembly time sa tanang participant sa ilang designated nga pwesto sa kalsada karong Domingo. Alas 8 magsugod ang misa sa Sports Center, samtang alas 9 magsugod ang Grand Parade. Ipakita sab ang live streaming sa mga activities si Pope Francis sa kauluhan, matag program gap sa Sports Center. Samtang alang sa mga dancers, float participants ug bisan mga manananaw, gidili ang pagsuloob og laway nga mga sinina ug sa pagsayaw sa laway nga pamaagi. Angay hinumduman nga ang sinulog usa ka religious event. Kinahanglang disente ug komportable ang sulubon nga sinina ug footwear. Actually namin committee na ang ilang tanaw na gyud ang mga nasa float. They're from that end. So badlongon nila niya. Dili nila pabadlong, so that's the time that we have to remove them from the parade. Samtang hugot sab nga gidili ang pagpanglabay ug mga giveaways gikan sa mga floats aron malikayan ang kagubot tungod sa pag-inilugay. Laing gidili ang pagpangapod-apod og leaflets ug pagpangampanya sa mga politiko. Giawhag sab ang tanan sa pagdaog mga trash bags aron di magpataka og labay sa basura. Mas maayong magbaon og sunblock ug magdaog tubig aron pangontra sa dehydration, lakip na ang candies alang sa energizers. Gidiscourage ang paggamit og payong aron di makabalda sa view sa mga spectators sa luyo ug mas maayong raincoat ug kaw ang pangdad-on. Samtang gidili ang sound systems, parties ug concerts sa parade route, samtang ongoing pa ang Sinulog Parade. Laing gidili ang paghubog-hubog ug pagpamahid og pintal sa mga lumalabay. Dili sa pwede ka na magpahiran nimo ang mga tao kanang paint. So pwede ikaw mag-paint ka, painted face ka, pero kung ikaw mamahid ka, na may ubang ganyan pa. Apan ang labing importanteng requirement nga mahinumduman unta sa tanang musalmot sa Sinulog Grand Parade karong Domingo, mao nga di gyud unta angay kalimtan ang tamis nga pahiyom mo kinahanglan nga good vibes lang o kanunay game alang sa bisan unsa nga posibleng mahitabo aron hingpit ginatong ma-enjoy ang Sinulog 2015. Andrea Patenia, News 5. Dunay good news alang sa mga musalmot sa Sinulog Grand Parade karong Domingo kay gawas nga ma-enjoy ang pagtan-aw sa mga dancing contingents. Mahimusab silang mutanaw sa live coverage sa Santo Papa sa kauluhan. Ray Pasaporte, Sugindimi. Pinaagi sa LED screen nga imuntar sa PLDT gawa sa ilang buhatan sa Osmeña Boulevard. Makita ang live coverage sa TV5 sa mga activities ni Pope Francis sa Manila sama sa iyang Youth Assembly sa University of Santo Tomas ug ang misa niini sa Quirino Grandstand. Gawas niini mangapud-apud sab ang PLDT og libreng snacks ngadto sa mga mulabay sa ilang booth ug mutan-aw sa ilang live streaming. So we're inviting everyone to come here and drop by kasi meron kami LED screen and free yun. So for everyone who's interested to drop by and watch the live streaming, meron kaming snacks for everyone as well. Pabutangan sab og LED screen ang Cebu City Sports Center aron makakita ang mga nananaw sa grandstand. Diin mo presentar og sinulog ang San Diego Dance Company sa di pa magsugod ang misa sa Santo Papa didto sa Quirino Grandstand sa kauluhan. Lakip nga gimando ni Rama nga duna say live streaming niini ang malls aron makakita sab ang uban. Iniguman sa sinulog dance presentation sa San Diego. Ibalik sa normal ang kalihukan sa Sports Center. Ray Pasaporte,
News 5. Pulis ug military andam na alang sa pagpatuman sa seguridad sa Santo Papa sa higayon nga ma-divert ang flight niini nganhi sa Sugbo. Mga flight sa Mactan Airport maapektuhan ug ma-cancel sa higayon nga madayon kini. King Perez, Suginlimi. Hangtod karong adlaw nagpabiling posibilidad ang paghapit ni Pope Francis diri sa Sugbo. Gipanglantawan nga maapektuhan sa daotang panahon ng Tacloban, human gideklarar nga ubos na karon sa public storm signal warning number 1. Matud sa kapulisan, uban sa kasundaluhan ipatuman nila ang contingency plan sa mahitabong kalit nga paghapit sa Santo Papa ugma sa Sugbo. Giklaro hino ni Police Senior Superintendent Erson Digal, pangu sa Regional Operations and Plans Division sa kapulisan, nga layo ang posibilidad nga magsuroy-suroy ang Santo Papa dinhi sa Sugbo. Dili na mo pa ito i-request sa mga ato ang pagmusuroy ato pa imo silang lugar. For security purposes sa ato ang Gipanglantawan nga igo lang kining mag-standby sulod sa Mactan Benito Ebuen Air Base samtang magpaabot nga mag-ayo ang panahon paingon sa Leyte. Kay highly secured naman ang airbase nga mahimutang ang Santo Papa, ang pagpatuman sa outer security lang ang mahimong responsibilidad sa i-deploy nga mga pulis. King Perez, News 5. Formal nga gibuksan kaganiha ang Devotees City alang sa mga deboto sa Santo Niño gikan sa gawas sa Sugbo. 120 ka container van mahimong puy-an sa kapin 3,000 ka tawo. Ang Devotees City dunay mga kahimanan sama sa portalet ug lutoanan. Kay kasagaran sa mupuyo niini nagdala sa ilang kaugalingon nga mga kaldero ug kaha. Kuwang pagali kay usahay basta mo so nagali kinabakan anaman ni sila mga ginganlan og plan A, plan B. Ani si Pab Cabarubias ila katuig ka na ba chairperson? Mga 1 lora. 8 years na. Unya si Babes Andales in the council have been always supportive. Ang usual mga tindinis sila Mirian, and there was even a time Alvin Dison was also involved. Devotees City. And this is a Devotees City. Ang ngayon mo stay din kanang dili taga ato, no? Taga Cebu City data puyo dinhi. So ato i-consider ang province of Cebu. Ang reference sa province of Cebu mao ni ang sa north side ang Danao Bian to the Bantayan, i-present lang nila ang boot ticket. Ang diri sa south gikan sa Karkar Bian to Santander. Unya ang diri nga neighboring islands nato like Siquijor, Bohol, Leyte, Samar, ila lang i-present ang boot ticket. Mao na karon dito sa registration nato, i-present lang then they can stay. Yes, 24 hours ang atong pagbantay sa mga pulis, nasa day atong magalingon yun staff nato nga mo bantay sa kalinaw dinhi sa kwan kay itag gusto nga dunay makawatan, dunay mga gubot dinhi, so usa na sa security na mugi. Georgia, dili na mawagtang sa mga deboto sa Senyor Santo Niño nga awiton ang gozos nga batubalani sa gugma. Din samtang magkanta sa chorus nini, magkaway-kaway sab. Matud sa rector sa Basilica Glen, dili pa nila matrace kung kinsa ang nag-compose sa mong awit nga makabihag yun sa mga deboto. Alang sa dugang detalye niini, Suginlimi, King Perez. Tanang deboto ni Senyor Santo Niño na sayod ining kantaha. Ang gozos nga batubalani sa gugma kung sa in English pa, Magnet of Love. Ang mong awit nagsaysay sa istorya sa pag-abot sa milagrosong imahin sa balaang baka dinhi sa Sugbo. Nagidala sa mga katsila hangtod nga gisimba kini sa atong mga katigulangan hangtod karon nga mo'y giilang dalampanan sa mutuo kaniya. Pabiling tanghaga sa tanan lakip na mga kaparian sa Basilika kung kinsa ang mikumpos og misuwat ining maong kantaha alang kang Senyor Santo Niño. Oh, pero kasabot ka sa gikanta. Wala. Wala? Dugay na kalakabawan ng kanta. Umuwi. Pila ko yun. Dugay na kalakabawan. Oh, sa Santo Niño? Kami na kanang subject ay usap po na sa lesson sa mong science.
Even those who don't understand at all the lyrics of the song, but to simply listen to simply listen to the melody of the song and with the music that is being applied or being employed, somehow it touches their hearts. Even those foreigners, they don't understand the lyrics, but when it's being sung and it's being played, the music itself touches their hearts. So there's a mystery behind the song. Dugang ni Father Jonas nga dili dayon masabtan ng maong kanta, apan padayon gyapon kining giawit og nasayran nga gibag-o na kini og dunagyoy karaan pa. Gitugan sab ni ini nga hangtod karon naglisod sila ingon man ang mga historians sa paghatag og igong konteksto kinsa og nganong nahimo ang maong kanta. Sa kanta, ang original, taas ko siya kayo. Just imagine I'm holding this one piece of paper compared to this 1, 2, 3, 5, no? So somehow there are words na di-altered siya, no? Sa gihatag nga detalye sa kanhi director sa University of San Carlos Cebuano Study Center na si Dr. Erlinda Alburo, dili Pilipino ang naghimo sa maong kanta. Usa ka anonymous work ang batubalani, apan posibleng nahimo kini sa paring katsila na si Father Antolin Frias o Father Mateo Diaz ni atong 19th century. Apan sukwahi kini sa available record sa Basilica, kundi ang samang kopya sa kanta na publish ni adtong 1921. Hinuo nagtuo ang kaparian sa Basilica nga Spanish Agustinian priest may gahimo ni ini, ug bag-o lang nagkat-on og binisaya sa paghimo niya sa batubalani. For foreigners like Spanish, K for them is C. They're not using the letter K. Actually, they're using C. Like for example, ikaw. For us, we're using the letter K, but for them, ikaw, they're using the letter C. Lakip nilang gisuta karon ang tradisyonal nga pagkaway-kaway samtang kanta sa koro sa gozos. A person waves his hands. Somehow there's a kind of joy, there's a kind of happiness. I don't know if doing or waving the hand gives a kind of, or I would say it's a kind of expression to their appreciation, to their admiration to the Holy Child. Isip rector karon sa Basilica, kinsa mahiligon sab sa music, plano ni Father Mejares nga palawngan pa ang pagtuon sa batubalani nga dunay talag saong epekto sa mga manimbahay. Gani alang ni Lola Espinosa kinsa 30 ka tuig nang namaligya og kandila dinhi sa Basilica nga ang pagkanta niya sa gozos nakatabang yun siyang pagtuo din mas mihugot ang iyang relasyon ngadto sa kahitasan. Ang iyang debosyon ug panginabuhian mo'y iyang pasalamat sa Santo Niño. Nga nalamdagan siya, human nagubot ang iyang kinabuhi sa pagkamatay sa iyang anak. Bato na siyang tanawon, pero mahumok siyang hangyuan kung unsay atong pangayoon, kay mahumok makita man nato nga sa atong gipangayo, mahimo man niya. Samtang nagpabilin pa ang misteryo kung kinsa ug ngano nahimo ang kantang Batubalani awhag karon sa kaparian sa Basilica Minore del Santo Niño nga dili lang kutob sa pagkanta ug pagkaway sa mga kamot mao'y buhaton sa mga deboto alang sa balaang bata. Gawas nga pagsabot sa kanta, kinahanglan nga buhion ang mensahe sa mga kanta aron mahimong maayong Kristiyano ug mulupyo sa katilingban. King Perez, News 5. Attorney Georgia, doon na tayo advisory, no? Kansilado ang mga biyahe sa barko paingon sa Eastern Visayas tungod sa dautan nga panahon. In fact, Glenn, sa labing uwahing update sa Coast Guard Cebu Station, upat ka mga biyahe ang gikanselar sa Pantalan sa Subo paingon sa Ormoc, duha gikan sa Pilar Camotes paingon sa Ormoc, ug usa sa ka-trip alang sa mga biyaheng Palumbato, Bugo, Cebu paingon sa Palumpon, Leyte ug Villaba, Leyte ug laing biyahe sab gikan sa Maya Wharf, Daan Bantayan paingon sa San Isidro, Leyte. Doon nag-iusa ka delegasyon Attorney Georgia, no, nga nagikan sa Bohol, 170 ka mga sakop nini, no? Wag yun sila di sila madayon para makakita sila sa ni Pope Francis ngadto sa Leyte.
kay safety first man sad gyud ta Glenn, no? In fact, tomorrow for the fluvial parade, we will have to wait for the announcement of the Coast Guard. I think they will have a 3 a.m. kuno Alas 3 sa kadlawon. Kung madayon ba kuno Glenn, because it really depends on our weather tomorrow. So doon na naman sila gisulti nga katong gagmayng sakaya, nagplano mo kita mo kuyog kung taog maalas 5. Di na kita pwede kay gamay na bangka. Para dili lang siguro maapiki, no? Mo gyud. Unya sa karon sa preparasyon sa kapistahan sa Pista Senior nga kaning sa seguridad, no? Dunay mga detention cells karon nga giandam ang atong mga kapulisan nga ginsa tong manggubot sa parade. For the parade, the main parade on Sunday, you mean? Karong yes. Sunday. Yeah. No, katong manggubot ibalhog dayon dito sa temporary detention cell. Daghang actually prohibitions. I mean, it's been for how many years, but I think they're more stricter now. There are a lot of prohibitions like no drinking, no partying. Ordinansa na nga ilang yes, mo. na no drinking, no partying, no wiping on the face. Let's try to make the procession more solemn this time. Kani dili pwede nga magbaligya day kunog alcoholic drinks. Yes. Sa along the main thoroughfare of the parade. Sa may Juana Osmeña. Kung kinsa itong magdala-dala o katong mga ilimnon nga makahubog, madakpan. Mapriso. So, let's try to remember the reason of this. It's a religious affair. So, Attorney Georgia, nasayo ta karon kay musunod ang special coverage no sa pagbisita sa atong ni Santo Papa Pope Francis, no, didto sa Kauluhan. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kadi lang kutob sa balita. Aksyon!